Nagpabiling sirado ang parte sa usa ka dalan sa Maco, Davao de Oro tungod sa natalang pagdahili sa yuta dala sa mga pag-ulan nga epekto sa localized thunderstorms. Adlawng Sabado, dihang natala ang pagdahili sa yuta sa parte sa mainit Panuraon Road sa Maco, Davao de Oro. Hinungdan nga nababagan kini sa mga lapok ug mga bato. Nagpatuman gilayon og road closure ang Davao de Oro Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office human sa insidente ug nagpahigayon og clearing operation. Apan tungod sa halapad nga pagdahili, wa panahuman sa karon ang clearing operation sa LGU Maco. Hinungdan nga nagpabiling kining sirado sa karon. Hinuon walay pagdaod sa panahon o bagyo nga namatikdan sa sulod o gawa sa Philippine Area of Responsibility sumala sa Pag-asa. Apan dunay mga pagulan nga dala sa shear line ug easterlies nga nakaapekto sa Luzon ug Visayas samtang localized thunderstorms ang magpaulan sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa pipila ka bahin sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Barm, Davao Region ug Soc-Sargent. Busa magpabiling alerto sa posibleng pagbaha o landslide.